Magampo ta. Amo ang nga buhi nga Dios, among amahan nga puno hagugma og grasya. Salamat sa imuhang nga gugma ug pagtubos kanamo pinaagi sa balaan nga dugo ni Kristo didto sa cross. Imuha nga gisaad ang walay katapusan nga kabilin nga walay pagkadunot ug pagkahanaw ug samtang ania kami diri sa kalibutan, ikaw ang nagatabang kanamo nga mabuhat ang gisugo kanamo diha sa sulod sa imong lawas nga mao ang iglesia. Nagahatag ako kaninyo og usa ka bag-ong sugo nga maghigugmay kamo ang usag-usa. Ginoo, gisugo nimo kanamo nga maghigugmay kami sa usag-usa. Imuha usab kami nga gitawag aron tabangan ang mga nanghisalaag sila nga wala pa nakaila kanimo ug nakaamgo sa kahulugan tumong og kapadulngan sa kinabuhi. Salamat sa higayon nga maipaambit ang ebanghelyo aron nga sila pud kay makadawat sa sama nga kinabuhi ug paglaom. Salamat sa pagtugot kanamo nga makabuhat ka uban nga adunay panaghiusa para niini nga misyon. Nagapasalamat usab kami sa pagtigom sa mga balaan karong nga Lord's Day aron sa pagdayeg o paghimaya kanimo. Ang unang bulan sa 2025 kay matapos na. Salamat sa paghatag kanamo sa bag-ong adlaw. Mao nga bisan pa og kami kay nagakaon, nagainom o bisan unsa ang amo ang ginabuhat, mabuhi unta kami para sa imong himaya. Salamat sa pagpanalipod ug paghimulag kanamo gikan niini nga daotan ug mananapaw nga kalibutan ug sa pagtabang kanamo nga makakinabuhi nga balaan nga ginapalig-on ug nagahigugma kanimo sa kanunay. Niini nga katapusang panahon imuha nga gisalig dinhi kanamo ang misyon sa ebanghelyo. Sa panahon o sa dili panahon gitawag minimo nga una aron isangyaw ang ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Ug salamat sa imong dakong gugma, isip usa ka iglesia o Kristiyano, hinaot nga makapamunga kami sa daghan nga nagahimaya kanimo. Amahan, sumala sa imong balaan nga kabubuton. Amoa usab nga ginaampo ang mga misyonaryo nga nagabuhat pag-ayo sa ubang lugar, ang ilang pamilya ug sa mga kaigsuonan nga nagabuhat kauban nga adunay panaghiusa. Hinaot nga ang imong gingharian kay mas mulapad pa matag adlaw ug ang lawas ni Kristo nga imong gipili og gilahi sa wala pa ang paglalang sa kalibutan kay makompleto na. Palihog gamita kami nga bililhon para sa dakong buhat ug hatagi kami sa kasing-kasing nga makaalagad nga adunay kalipay ug pagpasalamat. Sa tanan nga mga plano ug tinguha namo karon nga tuig naa man sa gawas o sa sulod matuman unta kini sumala sa imo nga kabubuton. Ginoo, uban ni kami tabangi ug pun-a kami sa imong gahom. Niini nga oras ang Espiritu Santo unta ang mag-uban kanamo sa sinugdan hangtod sa katapusan ug hatagi kami sa kaalam para sa mga tinago nga butang sa imong balaan nga plano. Mabuhi unta kami nga adunay kasing-kasing nga malipayon og tinguha nga magatuman sa imong mga pulong. Kini nga among giampo sa ngalan sa among Ginoong Hesukristo. Amen. Atong tan-awon ang pulong sa Dios. Ang mensahe karon nga adlaw kay gikan sa mga buhat chapter 26. Mga buhat chapter 26 sa verse 29. Ako ang basahon. Ug si Pablo miingon, itugot unta sa Dios nga sa diotay kung sa daghan dili lamang ikaw kundi usab ang tanan nga nagapatalinhog kanako nining adlaw mahimo nga sama kanako gawas nining nga tanikala. Ug sa nakapamulong siya niini mitindog ang hari ug ang gobernador ug si Bernays ug ang mga nanaglingkod kauban kanila. Ug sa pagpamauli nila nagasulti ang usa ug usa kanila nga nagaingon kining tawhana walay bisan unsa nga ginabuhat nga tako sa kamatayon bisan sa mga tanikala. Ug si Agripa miingon kang Pesto, kining tawhana
mabuhi unta kung wala pa siya makadangop kang Cesar. Kumusta mo? Kumusta man ang inyong mga plano ug saad nga inyong gihimo sa pagsugod nini nga tuig? Adunay panultihon diri sa kalibutan. Jakshim Samil nga nagpasabot nga ang determinadong hunahuna kay matapos lamang pagkahuman sa tulo ka adlaw. Ug sa ikaupat nga adlaw ang atong determinasyon kay maluya ug samtang nagkadugay kini kay mawala. Bisan pa, nagatuo ko nga dili kini para sa mga naluwas nga Kristiyano. Sa pagsugod sa tuig, samtang ginapatigayon ang winter retreat, nadawat nato ang pulong. Ug para sa 2025, nagatinguha ta nga motindog sa atubangan sa Ginoo ug makadungog niini nga pulong. Ako ang igihatag kanimo ang usa ka walay pagkadunot ug dili mahanaw nga kabilin sa himaya ingon nga imong ganti. Dili ba kini atoa nga gipaabot? Ang 2025 kay moabot lamang sa makausa. Mao nga para sa tibuok nga tuig, nagalaom ko nga kitang tanan kay kinabuhi nga mas labaw pa nga madasigon ug matinud-anon nga nagahatag sa kalipay ug himaya sa Dios. Aron nga mabuhat kini, kinahanglan nato nga maamguhan nga matag adlaw kay bag-ong adlaw para kanato. Ang atoa nga gitawag nga karong tuiga kay dili na gayud mobalik hangtod sa hangtod. Maayo nga atong hunahunaon nga ang matag adlaw kay sama sa unang adlaw sa atong kinabuhi. Unsa kini? Ang unang adlaw sa tibuok nako nga kinabuhi. Ang Dios nga maoy nagtakda sa mga limitasyon sa kinabuhi sa usa ka tawo kay nagtakda na sa gitas-on sa atong mga adlaw. Mga dekada man o pila ka pakatuig ang nahibilin. Karon ang unang adlaw sa tibuok natong kinabuhi. Nakahinumdom pa ba ka sa kalipay sa unang adlaw nga naluwas ka? Kadto nga kalipay nga nagaawas nga kalipay sa pagkaamgo nga ako kay naluwas na. Kinahanglan akong ipaambit ang ebanghelyo sa akong mga hinigugma. Naghuna-huna ka niini sa higayon nga naluwas ka. Nausab ang imong pananaw sa kinabuhi, nausab ang imong katuyuan ug direksyon sa kinabuhi. Nya nang higayuna, tingali gibati nimo ang usa ka lig-on nga tinguha sa pagpaambit niini bililhon nga kamatuoran sa labing hinungdanon nga mga tawo sa imong kinabuhi. Ikaw kay makugihon nga nagasangyaw sa ebanghelyo ug nagahatag sa imong kaugalingon nga kinabuhi alang sa Ginoo. Apan sa daghang mga tuig, samtang nakasinati ka og mga kapakyasan, tingali nagsugod ka nga maghuna-huna. Dili kini sayon sama sa akong gihuna-huna. Sa paglabay sa panahon, mahimo nga nawad-an ka sa kadasig. Nabala ka kabahin sa daghang mga butang o gibati nga murag muundang. Bisan kung kita luwas nga mga Kristiyano, nagapakig-away paghihapon kita alang sa atong natural nga pagkamakasasala nga unod. Mao nga, kinahanglan natong tinguhaan nga ibalik ang kalayo ug ang kalipay nga atong gibati sa una natong nasinati ang gugma sa Dios. Kung atong hunaon ang matag adlaw nga sama sa unang adlaw sa atong tibuok nga kinabuhi, dili kita mabalaka kung unsa kadaghan ang nahibilin. Hinuon, mabuhi kita matag adlaw nga adunay bag-ong katuyuan ug bag-ong saad. Kung kita mabuhi sa giingon nga paagi, ang atong mga desisyon dili mawala pagkahuman sa tulo ka adlaw. Magpabilin kini sa tibuok nga tuig. Ug dili ba ang una natong adlaw ang labing maayo nga adlaw?
Kagahapon, daghang mga tao ang gitawag sa Ginoo og mibiya sa kalibutan. Di pa dugay, 179 ang mga kinabuhi kalit nga nawala sa usa ka trahedya sa pagkahugno sa eroplano. Sa wala pa sila namatay, tingali nangutana sila. Kung ako'y adunay usa pa ka adlaw, kung mabuhi lang ko sa usa pa ka higayon ugma, kita kay nagkinabuhi karon. Kini ang ugma nga gilauman sa mga nangamatay kagahapon. Mao nga ang oras nga gitawag nga karon kay usa ka regalo nga gihatag sa Dios kanato. Mao nga ang gipasabot sa English nga pulo nga karon kay karon og kinipod kay gipasabot nga regalo. Magpasalamaton kita sa Dios nga naghatag kanato og usa ka adlaw ingon nga regalo og kita kay kinahanglan nga magakinabuhi nga karon ang unang adlaw nga nahibilin sa atong kinabuhi. Wala nato matuman ang kabubuton sa Dios dinhi kanato. Apan sa akong hunahuna maayo kong kini nga adlaw mao ang adlaw nga ang kabubuton sa Dios kay matuman sa atong kinabuhi. Magkinabuhi kita sumala sa mga pulong sa hilisgutan sa sermon o giwali karon, hinumduman kapaba sa topic sa sermon karon. Gisulat kini sa screen sa sayo pa diha gipakita sa broadcasting team. Apan ang titulo sa sermon kay medyo taas mao nga tingali dili nako kini mahinumduman. Sa verse nga atong nabasa ganiha, mga buhat chapter 26 nagaingon kini sa katapusan. Kung dili usab ang tanan nga nagpatalinhog kanako nining adlaw, mamahimo nga sama kanako. Unsa ang gipasabot niini? Gihangyo ko sa Dios nga ikaw mahisama kanako. Ang tanan kay nagtinguha nga mahimo sama kanako. Karon, usa pa ka paagi sa pag-ingon niini. Nagampo ako sa Dios nga kamong tanan kay mahisama kanako. Nagampo ako sa Dios nga ang tanan nga nagapamati niini ug ang mga ania karon mahisama kanako. Ang usa pa ka paagi sa pag-ingon niini kay nagampo ako sa Dios nga ang tanan mahimong sama kanako. Syempre, ang tawo nga nagasulti dinhi kay mao si Apostol Pablo. Kinsa sa taliwala kanato ang makasulti niini? Bisan pa sa akong hunahuna ang sama kanako nga gihisgutan dinhi dili lamang magtumong kang Apostol Pablo. Ako usa ka hingpit nga tawo. Busa mamahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Apan kinsa sa taliwala kanato ang hingpit? Tan-awa ako ug sunda ang akong panigingnan. Ikuha ni Jesus ang krus ug naglakaw sa dalan sa pag-antos. Ug gitawag kita sa pagsunod sa mga tunob sa iyang pag-antos ug suhidon siya. Kay niini nga gitawag kamo kay si Kristo man nag-antos usab alang kaninyo nga nagbilin kaninyo nga sulundan aron pagasundo ninyo ang iyang mga lakang. Gipakita ni Jesus kanato ang iyang kinabuhi pinaagi sa pagdala sa krus ug pagsaka sa bungtod sa Golgota. Apan katingad-an nga si Apostol Pablo usab miingon sa unang Korinto chapter 11 verse 1, minag-ingon kamo kanako, maingon nga ako usab nanig-ingon kang Kristo. Atong tan-awon ang unang Korinto chapter 4 verse 16. Sa unang Korinto chapter 4 verse 16 atong basahon kini. Busa mga liyop po ako kaninyo nga manig-ingon kamo kanako. Dinhi ako mao si Pablo, si Apostol Pablo. Gihangyo ko ikaw nga mahimong sama kanako. Adunay laing bersikulo nga ingon ni ana. Ana kini sa Filipos chapter 3, Filipos chapter 3 verse 17. Filipos chapter 3 verse 17. Mga igsoon, magmaawaton kamo kanako ug sud-ungan ninyo ang mga nagagawi sa ingon sa mga kami inyong gihimo panig-inan.
maawaton kamo kanako. Unsa ang angay natong sundon kang Apostol Pablo? Og karon si Apostol Pablo kay nagtindog sa atubangan sa mga taas nga opisyal. Si Haring Agripa II ug ang gobernador nga gipadala gikan sa Roma, mga tawo nga adunay taas nga katungdanan, kusgan o gidepensahan ang iyang kaugalingon. Nianang dapit siya miingon, nagampo ako sa Dios nga kamong tanan, mahisama kanako. Mahisama kanako. Karon siya gigapos o gihigot ug siya usa ka bilanggo apan wala mahukman ug naghulat siya sa pagsulay. Si Apostol Pablo nga gisusi ingon sa usa ka bilanggo miingon, nagampo ako sa Dios nga kamong tanan mahisama kanako. Unsa ang gipasabot ni Apostol Pablo nga mahisama kanako? Naa siya sa usa ka kahimtang diin dili gyud niya masulti kini nga mga butang. Mugana ba kini nga mga pulong? Bisan pa siya kay maisugon nga miingon, gusto ko nga ikaw mahisama kanako. Mahisama kanako. Kini ang gipasabot sa pagpaambit sa ebanghelyo. Sa ingon nga ako dinhi kay nagpasabot nga Apostol Pablo. Bisan ako kaniadto usa ka masipalahon ug maglulutos ug magdadaot. Siya usa ka tawo nga supak sa ebanghelyo ug ni Hesukristo. Gilutos niya ang mga Kristiyano nga mituo kang Kristo ug nangaluwas. Mao kini ang iglesia. Busa, unsa ang giingon ni Apostol Pablo kabahin sa iyang kaugalingon? Human maluwas sa akong pagtan-aw sa akong kinabuhi sa una, akong naamguhan nga ako kay ang labing daotan sa mga makasasala. Ang labing daotan sa mga makasasala kay naluwas. Malipayon kayo ko. Na ako'y paglaom. Kung ang usa ka tawo nga sama kanako kay naluwas og mabuhi nga malipayon, kinsa man ang dili maluwas? Malipayon kayo ko. Mao kana ang iyang gisulti. Karon, unsa nga personalidad ang kinahanglan nga niya kanato karon aron masulti ang mga butang nga giingon ni Apostol Pablo? Usa ka tawo nga naluwas. Usa ka tawo nga nakadawat sa pasaylo sa mga sala. Nakadawat sa kapasayloan sa nangagi karon og sa umalabot niya nga mga sala pinaagi sa walay katapusan nga dugo ni Jesus. Usa ka buhi nga tawo nga adunay pagsalig ug paglaom sa langit. Karon, unsa man ang isulti sa tawong sama ni Pablo? Bisan pag-ingon ani ko sa pisikal ug sa unod, ana ako'y pagsalig, malipayon ko. Gusto ko nga mahisama kanimo. Nga nagpuyo uban sa kalinaw sa sulod, kalipay ug paglaom sa langit. Bisan ingon ani ang akong pisikal nga panagway. Dili ba nato kini masulti nga maisugon? Adunay mga ginikanan nga makasulti sa ilang mga anak o sa ubang mga tawo. Gibuhat ko kini nga trabaho karon, apan dili ko gusto nga buhaton kini sa akong anak. Unsa man kana nga klase nga trabaho? Dili ba kini kay usa ka trabaho nga walay ka puslanan o wala maghatag og tinuod nga kalipay, di ba? Adunay daghang lain-lain nga trabaho nga mga magtutudlo, sundalo, banker, empleyado sa kumpanya, negosyante, ug daghan pa. May mga ginikanan nga gusto nilang magkaadunay trabaho ang ilang anak nga sama sa ilang trabaho. Nganong ingon ana? Tungod kay ilang gihuna-huna nga mas makatabang, importante ug maayo,
ug ganahan sila nga ipasunod sa ilang mga anak. Apan adunay ginikanan nga pwedeng magsulti, dili ko ganahan nga buhaton sa akong mga anak ang akong gibuhat. Mao nga unsa ang akong buhaton ingon nga naluwas nga Kristiyano? Mohatag ko og pananglitan. Giingon kini sa usa ka pastor, na ako sa ministeryo sa evangelism. Lisod kaayo og dili na ako kini irekomenda sa akong anak. Normal ba kini nga estado sa iyang panghuna-huna? Pananglitan lamang kini. Wala niya gibuhat ang iyang buluhaton nga naay kalipay og pagpasalamat, og wala niya nakita ang bili o ganti sa iyang gibuhat. Kini kay klaro nga sayo. Akong usbod. Pananglitan lamang kini. Maingon usab ka nato, tinuod bagyod kamo nga luwas? Sigurado sa kaluwasan og naipaglaom sa langit? Ingon ni ana, dili ba nato tinguhaon nga ipaambit ang sikreto nga anaa ka nato ngadto sa mga tawo nga duol ka nato? Sila nga importante ka nato. Sila nga gihigugma ka nato. Kita ang unang nakadawat sa mayong balita, usa ang uban. Busa unsa ang atong buhaton? Nakabalo ba kanini? Motawag ka kanila og moingon, nahitabo kini kung naa kay bag-ong butang, gusto nimong ipahibalo kini sa ubang tawo na wala nakahibalo. Kung naa kay butang nga importante, dili ba nimo kini ipaambit sa mga tawo nga gihigugma kanimo? Kung sigurado mo sa inyong kaluwasan, sigurado sa langit nun nga paglaom, dili ninyo kini mahimong itago sa uban. Ganahan ko kung ikaw kay sama ka nako. Kinsa ba? Sa una, ingon ani ko nga tawo apan giluwas ko sa Biblia ug gibag-o ang akong kinabuhi maong malipayon ko. Ikaw pod kay mahimong malipayong tawo. Sama ka nako kung magpatalinhog ka sa ebanghelyo ug maluwas. Ali, paminawa ang pulong. Dili ba ka musulti sa manini? Mao nga ang tawong nag-evangelist kay sigurado gayud sa ilang kaluwasan ug sigurado na sa walay katapusang panulundon sa langit nga gisaad sa Dios kanato sa umalabot kay dako gayud kahibulungan ug maayo, mao nga dili nato malikayang musulti. May sama kamo kanako. Magmalipayon kamo sama kanako. Unsa ang kahimtang sa usa ka tawo nga gikaulaw ang pagpaambit sa ebanghelyo nga nagduha-duha sa pagsulti? Sila kay adunay hanap nga pagsabot sa ilang kaluwasan ug kabahin sa langit nun nga paglaom. Hinaot itugot sa Dios nga sila kay mahisama kanako. Mahisama usab kanako. Atong tan-awon usab sa atong main scripture mao kini ang konteksto nga nganong gisulti niya kini nga pulong. Si Apostol Pablo sa una kay usa ka mapasipalahon ug maglulutos. Atong tan-awon sa unang Timoteo chapter 1. Sa unang Timoteo chapter 1, unang Timoteo chapter 1, verse 13 hangtod sa 15. Bisan ako kaniadto usa ka mapasipalahon ug maglulutos ug magdadaot apan bisan pa niini gikaluy-an ako kay gibuhat ko kini sa pagkawalay pagsabot diha sa pagkawalay pagtuo ug ang grasya sa atong Ginoo midagaya sa hilabihan uban sa pagtuo ug sa gugma nga anaa kang Kristo Jesus. Pulo nga matinamanon ug takos gayud nga pagadawaton sa bug-os nga si Kristo Jesus miani sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasala nga kanila ako ang labaw. Dahang panahon na ang milabay pagkahuman siya naluwas ug iyang gihuna-huna ang iyang kinabuhi sa una. Dios sa una kay mapasipalahon magluluto sa iglesia ni salikway ug niatake sa ebanghelyo.
Siya ang nangulo sa pagdakop ug pagbilanggo sa mga magtotoo ni Jesus. Giuyunan niya ang pagpatay kang Esteban. Siya ang nagbantay sa mga biste sa mga tawong nagbato kang Esteban. Ug dili lamang kini, siya usab ang nangulo sa pagtigom sa mga Kristiyano gikan sa gawas nga nasod sa Israel. Kung kining tawhanang si Saul kay namatay nga dili luwas, siya kay angayang moadto sa gahong sa imperno. Apan gikaluy-an o giluwas siya sa Dios. Iyang giako nga siya ang labaw nga makasasala. Kinsa ang dili maluwas? Nga nagatinguha sa tanan mga tawo nga mga luwas ug nga makadangat sa pag-ila sa kamatuoran. Ang tanang tawo kay pwedeng maluwas. Sa unsang paagi kini posible? Maghinulsol kamo og tumuo kamo sa mayong balita. Silang tanan nga naghinulsol ug motuo sa mayong balita kay maluwas. Paminawan ninyo ang pulong. Si Apostol Pablo kay misinggit sa wala pa siya gikuha sa Ginoo. Anyway, miadto siya sa Damasco uban ang awtoridad ug pagtugot sa pangulo sa mga saserdote aron dakpon og ibilanggo sa mga bilanggo ang mga Kristiyano gikan sa ubang mga nasod. Ang syudad sa Damasco kay anaa sa gawas sa Israel. Kini kay nasa Middle East. Udto na niadtong orasa, jutay nga mga tawo lamang sa gawas kada buntag sa maong lugar tungod kay init kaayo didto. Niadtong panahon na siya sa Damasco aron lutuson ang iglesia nga nagatuo kang Jesus. Bisan pa og makapaso ang init, inig kaudto. Anang orasa, nagpakita ang Ginoo sa usa ka kahayag nga mas hayag pa kaysa adlaw. Ang kahayag nga gibuhat sa Dios nga mas hayag pa sa adlaw sa kalangitan. Hinumdumi ninyo nga si Jesus kay miabot ingon nga kahayag sa kalibutan. Si Jesus ang kahayag. Ang Dios ang kahayag. Kining kahayag nga mas hayag pa sa kahayag nga iyang gibuhat. Ang nabanhaw nga si Jesus kay nagpakita kang Pablo og nagaingon, sa ulo, anong ginalutos mo ako? Kanus-an niya gilutos si Jesus? Sa dihang gilutos niya ang mga Kristiyano. Sa dihang gilutos niya ang iglesia, si Jesus ang iyang gilutos. Ang ulo sa iglesia, ganahan ba mo nga mahibalo ka bahin ni ini? Atong balikan sa mga buhat, chapter 26, sa verse 12. Mga buhat, chapter 26, verse 12 hangtod sa 14. Tungod ni ana sa nagapanaw ako ngadto sa Damasco nga may pagbulutan og sugo sa mga pangulong saserdote, sa udto nga adlaw o hari, nakita ko sa dalan ang usa ka kahayag gikan sa langit, nga labaw pa sa kasilaw sa adlaw nga nagasidlak sa libot kanako ug sa mga ming-uban kanako ug sa nangapukan kaming tanan sa yuta nga dunggan ko ang usa ka tingog nga nagasulti kanako sa pinulongang Hebreo, hanon, sa ulo. Nganong ginalutos mo ako? Malisod alang kanimo ang pagtindak sa mga eskwela. Siya ang tawong nisalikway ug wala mituo sa ebanghelyo. Gipaubos sa Dios ang mapahitas-on nga kasing-kasing ning tawhana aron siya maluwas. Sa dihang nakita ni Saulo ang kahayag nga labaw sa kahayag sa adlaw, ang iyang mata kay na bulag. Nawala ang iyang pananaw. Miingon si Jesus, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Malisod alang kanimo ang pagtindak sa mga eskwela. Unsa kining eskwela? Kini kay stick o kuhit nga may taas nga 2 hangtod sa 2.5 ka metros ug naa kini pantuhog nga puthaw o gamay nga bukog. Gigamit kini sa baka sa dihang magdaro. Sa dihang ang mga baka mahimong tapulan o mulakaw sa sayop nga dalan, ang mga mag-uuma kay magahapakan nila sa mga igtutusok, magkadugo sila, masakitan, unya, pagkahuman, ang mga baka maminaw.
Apan kung ang mga baka dili gayod maminaw ug dili mogimok, ilang ibitay ang mga igtutusok sa atubangan sa karumata o daro. Kung wala nila kini gigamit, unsa ka ang mahitabo kung sila mamatid? Ang tunok moduslak sa pangulahian nga batiis sa baka, unya magkadugo sila. Ang mga baka mahinumdom. Kung mupatid ko, kini sakit sa manini. Di na dapat nako kini nga buhaton. Unya mamati na sila. Mao kini ang paagi sa pagpahayag sa mga Hebreyohanon sa pagkadili masinugtanon o pagrebelde batok sa pulong sa Dios. Kadtong mosupak o morebelde sa gilarawan sa manini, malisod alang kanimo ang pagtindak sa mga eskwela. Si Saul nakuratan sa mga buhat chapter 26 verse 15, ug miingon ako, kinsa ba ikaw, Ginoo? Ug miingon ang Ginoo, ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Ikaw nagalutos ka nako. Ako mao si Jesus nga imong ginalutos. Kanus-a niya gilutos si Jesus? Si Jesus namatay, nabanhaw og misaka sa langit. Kini nagpasabot sa paglutos sa iglesia. Ang paglutos sa luwas nga mga Kristiyano mao ang paglutos kang Jesus. Unsa ang pagabuhaton sa Dios sa tawo nga batok og nakig-away sa magbubuhat nga nagbuhat sa langit ug sa yuta? Sigurado gayud nga mubalos siya kanila. Si Apostol Pablo nakahimo niini nga sala sa pagbatok sa Dios ug kang Jesus, ug ang Dios nga mao si Jesus nagpakita uban ang kahayag nga mas hayag pa kaysa adlaw, ug si Pablo natumba. Dili kini makita sa kapitulo 26. Apan ang unod niini mao nga usa-usa ka dapit nga gitawag og straight sa Damasco, ug dihay usa ka deboto nga tawo nga ginganlag Ananias. Ug kining tawhana nga ginganlag Ananias miadto aron sa pagpangita kang Pablo, ug iyang gipatong ang iyang mga kamot diha kaniya, nagwali sa pulong, nagabautismo kaniya, ug siya naluwas. Nahimamat ni Pablo ang nabanhaw nga Ginoo sa Damasco ug nakadawat sa kaluwasan. Nausab ang iyang kinabuhi kay nabali. Ang tawo nga naglutos kang Jesus karon nahimong usa ka magwawali ug nagmantala kang Jesus, kini usa ka 100% o 180 degrees nga pagbag-o. Apan bumangon ka og tumindog ka tungod niini, nagpakita ako kanimo sa pagtudlo kanimo nga ministeryo ug saksi sa mga butang nga imong hingkit-an kanako, ug sa mga butang usab nga gipakita ko pa kanimo sa mga butang nga imong hingkit-an kanako. Unsa ang mga butang nga igapadayag sa umalabot? Pagkahuman niini niadto gisulat ni Apostol Pablo sa iyang mga sulat ang mga tinago sa iglesia nga wala mahibalo sa ubang mga tawo ug sa ubang mga apostol. Ug miadto siya sa ikatulo bahin sa langit, iyang gipakita kang Pablo ang mga tinago nga pag-atiman sa Dios. Dinasig sa balang espiritu siya misulat labaw sa katunga sa bagong tugon. Gipakita sa Dios kaniya kung unsa ang mahitabo sa umalabot. Kay tungod niini nagpakita ako kanimo sa pagtudlo kanimo nga ministro ug saksi. Dinhi ang pulong nga ministro nagpasabot nga sulugoon. Karon ang agalon ni Apostol Pablo dili na ang iyang kaugalingon. Gilansang ako sa cross uban kang Kristo, ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi sa sulod kanako. Si Kristo ang nabuhi sulod kanako. Sa higayon nga ako naluwas, ang Ginoo si Jesus nahimong akong manluluwas. Mao nga pagkahuman sa akong kaluwasan, siya nahimong akong agalon sa akong kinabuhi. Siya ang manluluwas ug ang Ginoo usab. Nahimo siyang Ginoo sa kinabuhi ni Apostol Pablo ug iyang agalon. Busa, human maluwas, iyang gihatag kanako kining bililhong misyon. Ug karon sa iyang una, ikaduha ug ikatulo nga misyonaryo nga mga panaw,
nagpadayon siya sa misyonaryo nga mga panaw gikan sa Jerusalem ngadto sa Judea, dayon ngadto sa Antioquia nga gitawag karon nga Turkey, ug sa ulahian ngadto sa Espanya ug Roma. Iyang siya nagwali sa ebanghelyo sa daghang mga rehiyon niadtong panahon na. Ug sa mga unang iglesia, bisan asa moadto sa Apostol Pablo, ang mga iglesia gitukod. Mao kana ang kasaysayan sa mga unang iglesia. Busa, gihimo siya sa Dios ingon nga ministro ug saksi. Saksi sa ebanghelyo. Apan wala ko mahala ang akong kinabuhi sa bisan unsang paagi aron lamang mahingpit ko ang akong tinguha ug ang pagkaalagad sa akong nadawat gikan sa Ginoong Hesus sa pagpamatuod sa mayong balita sa grasya sa Dios. Mao nga si Apostol Pablo kay nahimong martir sa usa ka Romanong bilangguan o gipunggutan sa ulo. Hangtod sa iyang kamatayon wala siya mohunong sa pagpataas o pagmantala sa ebanghelyo nga sulugong saksi. Mao kana ang giingon sa bersikulo 20. Kundili magamantala ako una sa tanang mga taga Damasco ug Jerusalem ug sa tibuok nga gisakpan sa Judea ug sa hintil usab nga managhinulsol unta sila ug managbalik sa Dios nga managhimo og mga buhat nga takos sa paghinulsol. Ang pagluwas pinagi sa pagsangyaw. Managhinulsol kamo og tumuo kamo sa mayong balita. Kung motuo ka sa ebanghelyo ug maluwas, unsay sunod nga mahitabo? Og pagkaputli alang sa iyang kaugalingon sa usa ka katawhan nga maiya gayud, nga makugi sa mga maayong buhat. Kung adunay moingon nga siya naluwas apan walay bunga sa iyang kinabuhi, pwede ba kini? Kay ang tagsatag sa kakahoy sa iyang bunga maila. Sa maong pagkaagi ang tanang maayong kahoy magdala og maayong mga bunga, apan ang daotang kahoy magdala og mga daotang bunga. Ang bunga sa pagkamatarong, ang siyam ka bunga sa espiritu, ang bunga sa pagsangyo sa ebanghelyo, ug ang pagkinabuhi nga may daghang bunga mao ang resulta sa kinabuhi sa usa ka Kristohanong naluwas. Busa, sama sa mga pulong dinhi, kung ikaw maghinulsol og mobalik ngadto sa Dios, maghinulsol og motuo sa ebanghelyo, ikaw kay maluwas. Ang kinabuhi human niana mao ang kinabuhi sa usa ka naluwas nga Kristiyano nga nagabuhat sa maayo. Kay maingon nga patay ang lawas nga bulag sa espiritu, mao man usab ang pagtuo nga bulag sa mga buhat patay man. Ang usa ka Kristiyanong naluwas kay maluwas pinagi sa grasya, apan karon pagkahuman sa kaluwasan adunay mga resulta o kausbanan. Kinahanglan nga adunay pagbuhat, dapat adunay bunga. Kini mao gayud ang saktong giingon mahitungod sa ebanghelyo. Apan unsa man ang unod niini nga ebanghelyo nga gisangyaw ni Apostol Pablo, kini mao ang pulong. Sa dihang gipatong ni Apostol Pablo ang iyang kamot, ang mga masakiton nangaayo. Bisan pa gihikap niya ang ilang mga bisti, nangaayo ang mga masakiton. Daghang milagro ang nahitabo pinaagi kang Pablo, apan ang kaluwasan dili pinaagi nini. Kini pinaagi lamang sa pulong nga gisulat ang atong tanawon sa sunod nga bersikulo 22. Busa sa nadawat ako sa panabang gikan sa Dios, nakapadayon ako hangtod niining adlaw nga nagahatag og pagmatuod sa magagmay sa nagkadagko usab ug walay magsulti bisan unsa gawas sa gipahayag sa mga manalagna og ni Moises nga mahitabo. Walay lain, mao kana ang gipasabot niini. Unsa ang gisangyaw o gibuhat ni Apostol Pablo isip saksi? Pinagi ni Apostol Pablo, si Apostol Pablo nakadawat og mga tubag sa mga pag-ampo ug adunay mga milagro nga kahibulungan, apan wala niya kini gipanghinambong. Sumala sa nahisulat dinhi kinsa ang propeta og si Moises nga gipasabot, gipahayag sa mga manalagna og ni Moises nga mahitabo. Kini mao ang daang tugon. Kini ang pulong mahisulat sa Biblia nga gitagna sa pulong, ang katumanan nga gitagna nga pulong. Si Kristo ang Mesiya nga gisaad sa Hudyo. Siya ang ilang gipaabot, ang ilang gipangandoy. Si Jesus misangyaw sa ebanghelyo. Katingad-an, ang mga Hudyo mao nga nagsulat sa pulong nga nagtipig sa pulong nga nagunahuna nga sila maayo kaayo sa pagsalig sa Dios apan wala sila mituo. Kinsa ang wala ni tuo? Nila tuohi ang Mesiya nga mao ang katumanan sa saad ug paglaom sa katawhan sa Israel. Nga mianhi og nagpakita kanila apan ang mga Hudyo kay wala mo dawat kaniya. Ngano man tungod kay
Naghulat sila sa Mesaya nga adunay sungkod nga puthaw sa iyang tuo nga kamot nga nagadugmok sa mga nasod nga nagpahiuli sa Israel pagkahuman sa unom kagatos katuig nga pagkabihag o pag-ilog sa ilang yuta sa taliwala sa pag-antos unsay gisulti ni Jesus. Kung dili hinuon bisan kinsa nga mosagpa kanimo sa aping nga tuo, ituon usab kaniya ang pikas. O kung kinsa ang buot magkigburo ka kanimo og magkuha kanimo sa imong bisti, ihatag usab kaniya ang imong kupo. Ug bisan kinsa ang magpugos kanimo sa paglakaw og usa ka milya, ubani siya sa duha. Apan ako nagaingon kaninyo, pag-ampo kamo alang sa mga magabuhat kaninyo sa daotan og nagalutos kanyo ang mga Hudyo kay wala makasabot niini. Naghulat sila sa Mesaya nga mudugmok sa ilang mga kaaway. Ang Roma ug magpagawas kanila og maghimo sa ilang nasod nga mauswagon sa usa ka progresibong ekonomiya sa laing bahin unsay giingon sa Biblia. Ang unang umalabot nga Mesaya kay mao ang Mesaya nga nagantos apan ang mga tinun-an nga nagsunod kaniya sulod sa tulo ka tuig kay dili interesado sa Mesaya nga magantos. Adunay duha ka tinun-an sa dalan paingon sa Emmaus nga nagistoryahanay kabahin sa mga butang nga mahitabo sa Jerusalem. Ang kamatayon ni Jesus, ang propeta nga bag-o laing nahitabo sa samtang sila nagsinultihanay sa dalan, ang nabanhaw nga si Jesus kay nagpakita, iyang giablihan o giklaro ang nahisulat sa Biblia. Unsa gisulat sa Biblia ni adtong panahona, kini mao ang daang tugon. Ang mga pulong nga gisulat pinaagi kang Moises og sa mga propeta, unsa gisulat tiniini? Atong tan-awon ang ebanghelyo sa Lucas kapitulo 24. Lucas kapitulo 24 verse 25 atong basahon. Chapter 25 hangtod 25 hangtod sa 26. Ug siya mingon kanila, ay mga tawong buang-buang ug mga maluya ug kasing-kasing sa pagtuo sa tanang giingon sa mga manalagna, dili ba kinahanglan nga si Kristo magaantos niining mga butanga ug magasulod sa iyang kahimayaan? Ang Mesaya si Kristo kay gitagna sa daang tugon. Sa Hebreyohanon kini kay mao ang Mesiyas. Sa Grego kini mao ang Kristo. Sa English kini mao ang manluluwas. Ang Kristo magaantos niining mga butanga. Una ang pag-antos ug ang sunod mao ang pagsulod sa iyang himaya. Sa Ebanghelyo sa Lucas chapter 24 verse 27, ug sa gisugdan niya gikan kang Moises ug gikan sa tanang mga manalagna, iyang gisaysay kanila ang mga butang sa tibok nga kasulatan hangtod sa iyang kaugalingon. Human sa pagsulti ni Jesus sa pulong sa Dios, miingon sila nga ang ilang mga kasing-kasing kay nagdilaab. Gipasabot ni Jesus ang mga pulong. Apan, kumusta man ang mga Hudyo ni atong panahona? Ang Mesaya nga nagantos kay dili ilado. Sila kay dili interesado. Buot nila nga papahawaon ang tanang mga Romano ug buhion pag-usab ang nasod sa Israel. Aron kini mahimong gawas nun nga nasod diin nagpuyo nga maayo. Ilaha nga gyunauna nga si Kristo nga nagluwas sa ilang mga kalag nga mitapos sa ilang problema sa sala ug ang Kristo nga namatay sa krus kay napakyas. Wala sila nakahibalo nga ang Jesus nga una kanila kay mao ang Mesaya. Wala si Jesus kay nagampo usab alang kanila sa dihang siya kay naganto sa krus. Amahan pasayloa sila kay wala sila manghibalo sa ilang gibuhat. Nagampo siya nga sila kay mapasaylo sa ilang mga sala. Atong ablihan sa unang Pedro chapter 1 verse 11. Atong basahon sa unang Pedro chapter 1 verse 11, nga nagasusi sa panahon kung sa paagi sa panahon nga ginatultol sa espiritu ni Kristo nga didto kanila sa nagpamatuod kini nga daan sa mga pag-antos ni Kristo ug sa mga himaya nga mosunod niini.
Nakasulat usab sa Pilipos chapter 2 verse 7 hangtod sa 9. Siya kay masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon. Ang Dios mihatag kaniya sa gahom sa paghukom sa kalibutan, nga ang tanan muluhod sa paghukom. Una ang pagantos kini ang cross. Unya ang himaya, kung walay krus, walay pagkabanhaw. Kung walay pagantos sa krus, walay himaya. Kung walay krus, walay korona. Kung wala ang krus, walay korona. Apan tungod kay adunay krus, adunay himaya, gipakita pod niya kini ingon nga panig-ingnan para kanato. Usa ka naluwas nga Kristiyano si Apostol Pablo, usa ka magtotoo ni Jesus. Siya kay usa ka maglulutos sa iglesia, usa ka maglulutos ni Jesus. Iyang gilutos ang daghang mga Kristiyano sa mga iglesia sa una, apan nabaliktad ang iyang kinabuhi. Karon nagwali siya mahitungod kang Jesus. Dili na siya maglulutos, kundi siya na ang gilutos. Miadto siya sa Jerusalem human sa una ug ikaduha nga misyon. Wala siya sala. Ang mga apostoles nga unang naluwas nagtambag kaniya. Adunay pipila sa mga naluwas nga mituo sa balaod. Busa ang mga hintil dili Hudyo nga mipanaw uban kanimo, ang mga naluwas kay kinahanglan mahinlo. Kini nga pagputli kay usa lamang kalandong. Apan ug sa mga Hudyo mahimong ingon sa Hudyo, ako aron makabig ko ang mga Hudyo. Sa mga ana sa ilalom sa kasuguan, ingon sa ana sa ilalom sa kasuguan. Dili kay ako gayud ana sa ilalom sa kasuguan, aron makabig ko ang mga anaa sa ilalom sa kasuguan. Mao kinagibuhat ni Apostol Pablo. Ug siya miadto sa templo aron sa paghimo sa seremonya sa paghinlo, apan tungod niini dihay usa ka panaglali sa mga Hudyo. Si Pablo kay mingtudlo sa tanang tawo, sa tanang dapit batok sa lungsod ug sa kasuguan ug nining dapita ug labot pa nagpasulod siya sa mga Gresyahanon dinhi sa templo ug gibulingan niya kining balaan nga dapit. Busa ang mga tawo midakop kang Apostol Pablo ug kung ilang gibiyaan siya dito, mamatay unta siya. Apan ang mga pangulong kapitan sa mga sundalo, si Lysias, midakop kaniya, hapit na siya gapuson og bunalan sa mga tawo tungod sa sala nga wala mapamatud-an. Apan uyon ba sa balaod alang kaninyo ang paghampak sa usa ka tawo sa nga Romanhon ug wala pa mahukmi? Sadyang gisulti kini sa kapitan sa pangulong kapitan nga si Lysia, tingali siya, igas asoy mo, kanako Romanhon ba ikaw? Ug siya miingon, oo, ug mitubag ang pangulong kapitan. Gipalit ko sa dakong bili kining pagkalungsuranon ug si Pablo mingon, apan ako natawos nga Romanhon. Maisugon siyang mitubag. Sukad niadto nahadlok na sila. Busa gipirmahan sa pangulong kapitan si Pablo. Apan gihimo sa nasuko nga mga Hudyo ang tanan nilang maarangan sa pagpatay kang Pablo. Sa dapit diin ang mga Hudyo nagpundok, si Pablo kay nagsulti sa pangulong kapitan sa Lysias. Ako usa ka Hudyo sa Tarsus sa Cilicia, lungsuranon sa dili ubos nga syudad, ug kiluoy ko kanimo nga tugutan mo ako sa pagsulti sa katawhan. Gidipinsahan niya ang iyang kaugalingon ug mitindog sa hagdanan. Nahibalag ko ang Ginoo sa Damasco ug ako nagwali sa ebanghelyo. Wala ko'y sala. Wala ko maghimo mga pasangil aron mapamatud-an ang akong pagka-inosente. Kini mao ang pagpamatuod mahitungod kang Hesukristo nga mianhi aron pagluwas sa mga makasasala. Apan kumusta man ang kasuko sa mga tawo sa lungsod? Wala sila mamati kang Pablo. Apan niadtong panahon si Pablo kay nagwali sa mosunod. Sama sa gitagna sa daang tugon, ang Mesaya moabot og kini mao si Jesus. Namatay siya sa krus ug nagpas-an sa atong mga sala ug nabanhaw siya. Ako nakita si Jesus nga nabanhaw. Apan unsa ang gibuhat sa mga Hudyo? Naghimo sila og dakong kagubot. Busa ilang gidala siya sa mas luwas nga dapit tungod kay delikado siya. Ug nagplano sila nga husayon ang sunod nga adlaw. Apan ni anang gabion si Lysias kay
sekretong nagsugo sa mga sundalo sa pagbantay kang Pablo ug sa pagdala kaniya ngadto sa Cesarea. Ngadtong panahon nagipadala siya sa gobernador Felix sa Cesarea. Apan ang mga Hudyo nagsingkit, patya si Pablo, angay siyang patyon. Apan sumala sa balaod sa Roma, dili siya mapatay dayon, nga wala gihukman. Si Felix miingon sa mga Hudyo, lakaw ug hukmi siya. Ang mga Hudyo miingon, maayo, ug ang mga Hudyo miadto sa Cesarea gikan sa Jerusalem. Ang labaw nga pari ug ang daotang relihiyosong mga tawo naghuna-huna, ngano nga si Apostol Pablo sad-an sa kamatayon? Apan si Pablo walay sala. Bisan si Gobernador Felix naghuna-huna usab nga dili siya sad-an sa kamatayon. Walay sala siya. Ingon usab sa pagkakita kaniya ni Lysias, siya mingon, walay sala si Pablo. Apan gisulayan nila nga patyon siya tungod sa dili pagsunod sa ilang reliyon ug sinultihan. Mao nga gisulti niya kini sa halandong nga gobernador si Felix. Sa tubangan ni Felix gisusi na usab nila siya. Unya ang mga Hudyo miadto sa Sanhedrin ug gisusi ug gipangutana siya pag-usab. Apan pagkahuman ni ana aron mahamot-an ang mga Hudyo kang Felix, wala niya gibuhian si Pablo nga walay sala kundi gipasagdan sa bilangguan. Unsay nahitabo sa sunod? Gipulihan ni Festo si Felix isip bag-ong gobernador. Ug nahibulong si Gobernador Festo ug nangutana siya unsa ang imong nabuhat ug gi-inspeksyon siya pag-usab. Apan walay sala si Pablo. Pagkahuman sa upat ka beses nga pag-inspeksyon, gipasabot ni Apostol Pablo ang iyang bahin. Ug wala siya nagpasangit. Ang bersikulo karon sa mga Gawa chapter 22 hangtod sa 36 mao ang katapusang depensa ni Pablo. Ug ang iyang depensa dili huyang. Wala siya misulti nga wala ako'y sala. Kinahanglan akong pamatud-an nga wala ako'y sala bisan unsa man ang mahitabo aron ako mabuhian. Kun dili tingali, giingon ni Pablo, ganahan kong isangyaw kining ebanghelyo sa Jerusalem, sa tibuok Samaria, sa tibuok nga yuta sa Asya, sa Turkey, sa Roma ug sa Espanya. Apan ang Roma layo ra kaayo. Gusto gayud niya nga buhaton kini. Apan si Jesus nagpakita kaniya pag-usab niya nang gabi una og miingon. Kay ingon nga nagpamatuod ka, mahatungod ka nako sa Jerusalem, ingon usab kinahanglan nga magpamatuod ka sa Roma. Atong tan-awon sa mga buhat. Mga buhat chapter 23 sa verse 11. Mga buhat chapter 23 sa verse 11. Mga buhat chapter 23 sa verse 11. Og sa gabi nga misunod ang Ginoo, mitindog tupad kaniya og miingon, magmalipayon ka. Kay ingon nga nagpamatuod ka mahatungod ka nako sa Jerusalem, ingon usab kinahanglan nga pamatuod ka sa Roma. Niadtong gabi una ang Ginoo miduol kaniya og miingon, magmalipayon ka. Karon ikaw usa ka binilanggo apan magmalipayon ka kay ingon nga magpamatuod ka hangtod kanako sa Jerusalem, ingon usab kinahanglan nga magpamatuod ka sa Roma. Miingon si Jesus nga iyang himuon nga usa ka saksi ug usa ka sulugoon si Pablo. Kini usa ka misyon nga gihatag sa Ginoo kang Apostol Pablo. Mao nga giunahuna ba ni Apostol Pablo nga kinahanglan nga buhian dayon ako? Dili nga nabanhaw nga Ginoo nagsulti kang Pablo nga ikaw magpamatuod sa atubangan sa mga hari.
sa mga taas nga opisyal ug sa mga gobernador. Katingalahan gayud nga kining propesiya nahitabo sa mga buhat chapter 26. Katingalahan kini tungod kay si Haring Agripa the second. Katingalahan kini tungod siya kay gikan sa kaliwat ni Herodes nga usa ka daotan kaayo nga tawo nga gigamit ni Satanas. Kini mao ang iyang kaliwat. Siya kay gikan sa kaliwat ni Haring Herodes. Si Herodes nga bantugan ang nagpapatay sa mga bata nga nag-edad ug 2 ka tuig ang edad sa Bethlehem aron patyon si Jesus sa bisan unsang paagi. Samtang gipatay ang mga bata nga iyang giingon, kinahanglan na akong patyon ang tawo nga si Jesus, ang hari sa mga Hudyo. Gipatay niya ang tanang mga bata nga lalaki nga naggagaedad ug 2 ka tuig sa usa ka lungsod. Daotan gayud si Herodes. Si Herodes kay walay kahadlok sa Dios ug walay interesado sa walay katapusan nga kalibutan. Ug naghuna-huna lamang sa mga butang nga makita unsaon pagkaon nga maayo ug mabuhi nga maayo sa kalibutan. Gitawag siya ni Jesus nga milo. Ang mga milo adunay mga lungib ug ang mga langgam sa langit adunay mga salag. Apan ang anak sa tawo walay kaurarayan sa iyang ulo. Apan kinsa ang anak ni Herodes? Si Herodes Antipas. Maginulsol kamo kay haduol na ang gingharian sa langit. Si Juan nga taga-bautismo ang nagtuaw sa kamingawan ug mikaon sa dulon ug sa dugos ug nagsulob sa balahibo sa kamilyo. Nagtuaw siya sa kamingawan, nag-andam sa dalan ni Jesus ug gipadala ni Herodes Antipas si Juan sa bilangguan ug giputol ang iyang ulo sa bilangguan ug gibutang kini sa plato ug gihatag kini sa iyang asawa. Unsa kadaotan kini nga tawo? Si Satanas ang yawa gigamit ang harianong pamilya ni Herodes aron samukon ang kaluwasan sa nawala nga kalag ug moduol kang Jesus pinaagi sa pagsaksi kang Jesus. Ug ang iyang anak nga lalaki mao si Herodes Agrippa I. Pagkahuman sa Pentecostes sa dihang ang ebanghelyo aktibo nga gisangya sa Jerusalem, ang mga relihiyosong leader sa mga Hudyo dili ganahan nga ipakaylap ang ebanghelyo. Aron mahitabo ang ilang gusto, kini si Herodes Agrippa I, apo ni Herodes nga bantugan nga nagpatay kang Santiago, igsuon ni Juan nga mao ang labing aktibo nga nagwali. Sa mga apostol ug mga tinun-an ni Jesus, si Santiago ang una nga martir. Kinsa ang nagpatay kang Santiago? Kini si Herodes Agrippa I, ang kaliwat ni Herodes nga bantugan. Ang Herodes niini nga bersikulo mao si Agrippa o Herodes Agrippa II. Si Agrippa mao ang apo sa tuhod ni Herodes nga bantugan. Si Agrippa mao ang nangutana kang Apostol Pablo nga nagwali sa ebanghelyo. Susama kini sa hukmanan. Si Gobernador Festo ang mipuli kang Gobernador Felix. Gibilanggo ni Gobernador Felix si Pablo. Mao nga gihukman usab si Festo si Pablo apan nakit-an nga walay sala. Buot ba nga motungas sa Jerusalem og didto pagahukman ka mahitungod niining mga butanga atubangan ko? Apan si Pablo miingon, ania ako nagatindog atubangan sa lingkuranan sa hukmanan ni Cesar diin angay ako pagahukman. Busa si Pablo kinahanglan moadto sa Roma aron hukman sa emperador. Ug kinahanglan nga ibalita ni Festo ang krimen nga nabuhat ni Pablo nga angay pagahukman. Apan walay nakit-an sa bisan unsa na krimen kang Pablo. Ngadto panahon na si Haring Agripa og
Bernice, miduaw kang pesto. Sa pagkatinud si Bernice, mao ang isuon ni Haring Agripa, og nahimo niyang asawa ang harianong pamilya ni Herodes, usa ka daotan kaayo nga pamilya. Si Satanas ang yawa, gigamit ang pamilya ni Herodes sa pagluto sa ebanghelyo o pagsupak sa kabubuton sa Dios aron ang ebanghelyo dili masangyaw. Apan sadyang si Agripa miduaw kang gobernador Festo, ang gobernador miingon kaniya, adunay usa ka bilanggo nga ginganlag Pablo nga gustong patyon sa mga Hudyo, pero wala ako'y nakitang sala kaniya. Mao nga buhian nako siya. Apan tungod kay si Pablo na ilalom sa korte ni Cesar, unsaon nako pagsulti kaniya. Nakadungog ko kabahin niya. Gusto usab nako nga makita si Pablo. Busa si Haring Agripa, ug ang iyang asawa nga si Bernice, ang mga pangulong kapitan, ug ang mga pangulo sa mga lungsod, ug ang mga Hudyo, nagtigom ug mipatawag ni Festo si Pablo. Apan gisaysay ni Pablo kanila kung sa unsa pa agi niya nahimamat ang Ginoo. Giunsa pagbag-o ang iyang kinabuhi o nganong wala sila in kapilian gawa sa pagsangya sa ebanghelyo. Wala siya mopasangil apan nagwali sa ebanghelyo ngadto kanila. Ang ebanghelyo nga akong ginawali mao ang paglaom sa Israel ug ang paglaom sa mga Hudyo. Si Hesukristo mianhi sa nasod sa Israel, namatay sa krus aron sa paghinlo sa mga sala sa kalibutan ug nabanhaw pag-usab. Apan wala sila mituo. Nganong ginahuna ninyo nga dili katuhoan kung pagabanhawon sa Dios ang mga minatay? Gingon sa mga Hudyo nga nagatuo sila sa Dios apan wala sila nga nagtuo sa Dios. Wala sila nagtuo sa Dios. Busa gipadayon ni Pablo ang iyang pagdepensa o pagwali. Si Gobernador Festo dili Hudyo. Wala siya nahibalaan kabahin sa Biblia o sa Israel. Apan adunay daghang kahibalo kabahin sa mga butang nga makita, politika ug mga isyu sa ekonomiya ug ang iyang gisulti human makadungog sa gisulti ni Pablo. Pablo, buang ka. Ang imong sobrang kaalam, nakapabuang ka nimo. Kini anaa sa mga buhat, chapter 26, verse 24. Mga buhat, chapter 26, verse 24, hantod sa 25, ug sa nagasulti siya sa iyang paglaban, si Festo sa dakong tingog, mingon, buang ka Pablo, ang hilabihan mo nga kaalam, nakapabuang ka nimo. Apan si Pablo mingon, dili ako buang, labing mahalandon nga Festo, kung dili nagasulti ako sa mga pulong sa kamaturan o kabuotan. Si Felix nga nagadahom nga makadawat og salapi gikan kang Pablo, tungod sa huna-huna nga si Pablo adunay daghang salapi ug nagapaabot siya nga paghatagan siya ni Pablo og salapi. Tungod usab niini nagpatawag siya kaniya. Mauusab si Festo nga lawas ng tawo nga wala maghatag pagtagad sa ebanghelyo nga gisangyaw ni Pablo. Miingon siya kang Pablo, buang ka. Apan si Pablo nagpadayon gihapon sa paggamit sa matinahuron labing halandon nga Festo. Kini nga pulong kay mao ang pinakataas nga
pagtahod. Si Festo miingon nga si Pablo buang apan imbis nga suklan og ato bangon si Festo, si Pablo kay misulti gihapon pinaagi sa labing taas nga pagtahod. Apan si Pablo miingon, dili ako buang labing halandon nga Festo, kundi nagasulti ako sa pulong sa kamatuoran ug kabuutan. Kini kay labing matinahoron nga sinultihan. Apan si Festo dili interesado niini. Busa ang pagtagad ni Pablo kay napunta ngadto kang Agripa. Ang Herodian nga dynasty natapos sa AD 70 sadyang ang Romanong general nga si Tito misulong sa Israel. Apan si Pablo nagtugot nga si Haring Agripa kay mas maayo kaysa sa iyang amahan ug apuhan si Herodes nga bantugan. Mao nga si Pablo misangyaw kang Haring Agripa nga naglaom nga siya maluwas. Sa diha nga ikaw mosangyaw sa ebanghelyo, kita dili kinahanglan mo pili kung kinsa ang atong sangyawan. Bisan unsa man kataas ang ilang posisyon o kabos ang ilang posisyon, kaubos ilang posisyon, ang Dios makausab sa ilang kasing-kasing. Mahimo usab nga usbon sa Dios ang kasing-kasing ni Haring Agripa. Nagsangyaw si Pablo kang Haring Agripa nga adunay paglaom sa Buhat chapter 26. Kay ang hari nahibalo niining mga butanga kay kansang usab nagasulti ako sa walay pagpanuko kay nasayod gayod ako nga walay bisan unsa niining mga butanga nga nalilong kaniya. Kay kini wala pagbuhata sa kasuokan. Haring Agripa, mituo ka ba sa mga manalagna? Nahibalo ako nga ikaw mituo. Yan ang panahon na si Haring Agripa kay adunay gahom sa pagpili og mga pangulong saserdote. Ug siya ang nag-atiman sa templo sa Jerusalem. Mao nga ginahuna ni Pablo nga si Haring Agripa nahibalo niya ng butangas diha sa Biblia. Busa si Pablo nangutana kaniya, Hari nga Agripa, mituo ka ba sa mga manalagna? Nahibalo ako nga ikaw mituo, apan wala usab siya interesado sa ebanghelyo. Busa unsa ang iyang gisulti? Kini ang bersikulo 28. So basahon nato kini og dungan. Ug si Agripa mingon kang Pablo uban sa jutay nga pagpalukmay makabig muunta ako sa pagkristohanon. Kung ang gobernador sa Roma nga si Caesar misulat og nagpadala kang Haring Agripa pinaagi sa iyang mga sundalo ug sama nini, Haring Agripa, ako nagahangyo kanimo sa pagtuo kang Hesus ug maluwas sumala sa gisulti ni Pablo. Kung mao man unsay mahitabo, ang iyang gisulti mas mubo kaysa sa gisulti ni Pablo. Busa tingali siya miluhod ug miingon, mituo ako kang Hesus. Ang pulong sa ebanghelyo nga makaluwas sa mga tawo wala gibase sa kung unsa kataas o mubo ang pulong, kundili sumala sa gahom sa Dios. Busa unsay giingon ni Apostol Pablo, bersikulo 29. Dinhi mismo nag-unang bersikulo karon atong basahon pag-usab sa Buhat chapter 26 verse 29. Atong basahon pagdungan. Ug si Pablo miingon, itugot unta sa Dios nga sa jutay kung sa daghan dili lamang ikaw kundi usab ang tanan nga nagpatalinhog kanako niining adlaw mamahimo nga sama kanako gawas niining mga tanikala. Diri kinsa ning ikaw? Siya mao si Haring Agripa dasikan. Ang tanan nga nagpatalinhog kanako niining adlaw, kinsa kining tanan? Ang tanan nga nagpatalinhog, sila kadtong mga nagpatalinhog ngadtong adlaw. Buhat chapter 25 verse 23, sila ang mga tawo nga moapil sa hukmanan. Mga tawo nga nakasaksi, atong basahon og dungan ang Buhat chapter 25 verse 23. Chapter 25 verse 23. Busa sa adlaw nga misunod sa miabot si Agripa ug si Bernice,
sa dakong pasundayag ug sa nakasulod sila sa dapit nga husayan uban ang mga pangulong kapitan ug ang mga kadagkuan sa syudad sa sugo ni Festo gipasulod si Pablo. Naa didto ang tanan nga mga ilado nga tawo sa katilingban. Silang tanan kay adunahan. Tanan kay ana sa katungdanan ug mga tawo nga adunay gahom. Pero wala nahadlok si Apostol Pablo kanila ug siya kay maisugon nga miingon. Itugot unta sa Dios nga sa diutay kung sa daghan dili lamang ikaw kun dili usab ang tanan nga nagpatalinhog kanako nining adlaw mamahimo nga sama kanako gawas niining mga tanikala. Naluwas ang mga tawo dili tungod sa maayo nga pagsulti ni Pablo. Ang Dios kay nagabuhat pinaagi sa pulong sa Dios, maayo man busulti o dili ang tigsangyaw. Tinud-anay nga gitinguhan ni Apostol Pablo nga itugot unta sa Dios nga sa diutay kun sa daghan dili lamang ikaw kun dili usab ang tanan nga nagpatalinhog kanako niining adlaw mamahimo nga sama kanako gawas niining mga tanikala. Ganahan ko nga luwason kamo sa Dios. Mao nga diri ang ako dili lamang si Apostol Pablo kun dili tanan kamo nga naminaw sa sermon karong adlaw. Luwas na ba gayud kamo? Sigurado na ba ang inyong paglaom sa langit? Dahil unsa man ang angay natong buhaton, bisan pa og wala nato giingon ang sama niini, kinahanglan nato isangyaw ang ebanghelyo, dili ba? Adunay Sholal holiday o Lunar New Year karong simanahon na. Makauban ninyo ang mga tawo nga wala ninyo mahibalag kaniadto taliwala sa inyong mga pamilya. Bisan pa og naluwas na ta og nagakalipay niining paglaom, apan kung dili magsulti tungod sa mga tawo adunay mas maayo nga kahimtang sa financial kaysa kanato sa atong mga pamilya tungod niini kita kay maglisod og nagaingon ta nga tungod sila kay mapahitas-on. Husto ba kini? Dili. Si Apostol Pablo kay binilanggo apan ang mga naminaw kaniya kay hari, si Agripa nga hari, si Festo nga gobernador sa Roma, dili ra si Lysias nga pangulo kapitan, kundi bisan ang mga pangulong kapitan nga adunay linibo nga mga alagad. Ug apilan ang mga adunay taas nga katungdanan sa katilingban kay nagatigom ni adtong mga orasa. Niingon si Pablo nga mamahimo nga sama ka nako gawas niining mga tanikala. Unsay bot ipasabot nini? Gipasabot nga ako kay sama niini sa una. Apan karon kay naluwas na ug ako kay malipayon kaayo. Kung kamo kay maminaw sa pulong sa Dios ug maluwas, kamo kay mahisama kanako. Mahimong malipayon. Unsa man ang motibo sa pag-evangelize nato? Kini kay tungod sa gugma nato sila. Ganahan ta nga ihatag sa mga tawo nga atong gihigugma ang pinakabililhon nga butang. Unsa man ang pinakabililhon nga butang para kanato? Kini kay anaa kanako. Kini mao ang misteryo sa ebanghelyo. Juan chapter 15 verse 8, dinhi niini ginahimaya ang akong amahan aron managpamunga kamo og daghan ug kamo matinud-an nako. Mao ni ang iyang nga gisulti. Adunay daghang kaayo nga pamaagi aron mahimaya paghimaya sa Dios. Usa niini kay ang sila nga makabig sa daghan ngadto sa pagkamatarong kadtong mga nagapamunga. Unsa man ni nga bunga? O pangumustaha usab ninyo ang iglesia nga ana sa ilang balay, pangumustahan ninyo ang akong hinigugma nga si Epheneto nga mao ang nahaunang bunga sa Asya alang kang Kristo. Himbaluan ninyo ang pamilya ni Estefanas nga kini mao ang unang bunga sa Akaya. Ang mga tawo nga naluwas pinaagi sa ako nga paggiya kay ang bunga nga ginahalad ngadto sa amahan. Kung mamunga kita og gihalad kini ngadto sa amahan, kini mao ang pinakamahimaya sa Dios. Kini mao ang buhat nga makapahimuot sa Dios. Dayon unsa nga hunahuna ang dapat anaa kanato? Ang akong kaluwasan kay klaro. Ang ako nga paglaom kay klaro ug sigurado. Ganahan ko nga ang tanan kay mahimong sama kanako. Sila man kay pamilya nako nga wala panaluwas o mga paryentes sila silingan o mga tawo nga wala ko nakaila, gihangyo ko sa Dios nga mahimo silang sama kanako. Ang evangelism, ang pamaagi aron mahimo silang sama kanako.
Magampo ta. Amahang Dios nga makagagahom og buhi karon, Ginoo nga nag-ingon sa mga tawo kini dili mahimo apan sa Dios ang tanan mga butang mahimo. Ang amo nga kaluwasan kay sigurado ug kami kay nabuhi niini nga kalibutan nga adunay paglaom sa langit human kami maluwas pinaagi sa gugma nga gihatag sa Dios nga walay bisan unsa nga bayad. Salamat Dios sa pinakaimportante nga butang nga imong gihatag kanamo sa gahom nga kami mahimo nga mga anak sa Dios ug sa kwalifikasyon nga makasulod sa langit ug sa walay katapusan nga panulundon nga gihatag kanamo sa umalabot nga panahon. Pero daghan pa kaayo nga mga tawo nga wala pa gihapon nakahibalo sa kahibulungan nga gugma sa Ginoo ug gugma sa krus sa amoa nga palibot. Palihog, tabangi kami nga magiyahan ang tagsa-tagsa kanila nga imuha nga gipadala kanamo nga adunay kasing-kasing nga nagapamuyo nga hinaot mahimo sila nga sama kanamo ug igatugot unta nimo nga sila kay maluwas ug sa pag-atubang namo kanimo Ginoo. Hinaot magkaadunay kalipay ug himaya kanamo. Palihog giyahi og gamita kami para niini. Palihog himua kami nga mga mahumot ni Kristo ngadto sa mga tawo nga amoa nga mahibalag karong Sholal Holiday o Lunar New Year ug hinaot mabuhat namo ang misyon ingon nga saksi ug sulat ni Kristo nga magapamatuod sa Ginoo sa panahon ug sa dili panahon. Kini among giampo sa pangalan sa Ginoong Hesus nga nagluwas ug naghigugma kanamo. Amen.